Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Malausap kanimo. Mga igsoon, kining santos nga misa atong ihalad usab atong personal nga katuyuan kita nga niya karon dinhi ilabi na sa atong mga kaigsunan nga nangayo sa atong taghatagsa kapag-ampo. Ug karon mandam kita sa pagsaulog nining santos nga misa ato karong hinulsulan ang atong mga sala. Isugid ko ang akong kasalanan, saway paglimod isugilon ko, sayod ka man kining alao, isalig lamang sa kaayo mo. Pagtangana ang akong kasalanan ug ang kaluwasan namong gipaabot ipagkanaog mo. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Diyos, ang kahayag sa imong kamatuoran, nagatultol ka namo nga anak ang Kristo, himuang ang mga nagasunod kaniya, magsalikway sa tanan nga supak sa Ebanghelyo. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhi o gari uban kanimog sa Espiritu Santo, Diyos nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon sa Exodo. Unya may bagong hari sa Ehipto nga wala masayod bahin ni Jose. Miingon siya sa iyang katawhan. Tanawa ninyo, daghan na kaayo ang mga Israelita ug labaw na sila kakusgan kay kanato. Busa mangita kitag paagi aron dili magdugang ang ilang gidaghanon. Kay tingali unyag sa panahon sa gubat, mutipon sila sa atong mga kaaway, ug makig-away kanato, ug unya mubiya sa nasod. Busa gibutangan nilag mga kapatas ang mga Israelita, aron pugson sila sa pagpatrabaho sa bugat nga buluhaton. Gitukod sa mga Israelita, alang sa hari sa Ehipto ang mga syudad sa Pitom ug sa Rameses, aron himuong tipiganan sa mga pagkaon sa hari. Apan sa diha nga mas daog-daogon sila sa mga Ehiptohanon, misamot hinuog kadaghan ang mga Israelita ug nakatag pag-ayo sa nasod. Busa, gikahadlukan sa mga Ehiptohanon ang mga Israelita ug giulipon sila sa mga Ehiptohanon. Gilisod-lisod sila pag-ayo sa ilang pagpuyo, pinaagis sa paghimo kanilag mga tighimong tisa, ug gipatrabaho sila sa tanang matang sa lisod nga trabaho sa walay kukaluoy. Unya gisugo sa hari sa Ehipto ang tanan niyang katawhan. Ilabog ngadto sa suba sa Nilo ang tanang batang lalaki nga Hebreo nga bag-ong natawo, apan ayaw iapil ang mga batang babae. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. ang atong hinanan
ginabang ana sa ngalan sa Ginoo. Ang atong hinabang, ana sa ngalan sa Ginoo. Kung wala pa makiguban ka nato ang Ginoo, pasultiya ang Israel. Kung wala pa makiguban ka nato ang Ginoo, sa pagsukol sa mga tao batukan nato. Ilaw ta kitang gilamoy nga buhi, diya nga ilang kapungon na haling batukan nato. Ang atong hinabang, ana sa ngalan sa Ginoo. Unya malumsan kita sa katubigan, mabanlason ta kita sa masulog nga sapat. Lapaw ka nato, maharuson ta kita sa makalilisang nga tubig. Daigon ng Ginoo nga wala magturian ka nato, nga lawog sa ilang mga ngipon. Ang atong hinabang, ana sa ngalan sa Ginoo. Iluwas kita daw sa usa ka langgam, gikan sa litag sa mga ngayam. Nalukti ang litag ug nakalingkawas kita. Ang atong inabang nga nasa ngalan sa Ginoo, nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Ang atong hinabang, ana sa ngalan sa Ginoo. Manindog puli. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Malaosap kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Miingon si Jesus sa iyang mga tinunan, ayaw kamo paghuna-huna nga mianhi ako aron pagdalag kalinaw sa kalibutan. Dili kalinaw ang gidala ko, kundili espada. Mianhi ako aron magkabangi ang mga anak nga lalaki ug ang ilang amahan, ang mga anak nga babayi ug ang ilang inahan, ug ang mga umagad nga babayi ug ang ilang ugangan nga babayi. Ang labing mangilad nga kaaway sa tao, mauraon niya ang mga sakop sa iyang kaugalingong panimalay. Ang nagmahal sa iyang amahan o sa iyang inahan labaw kanako, dili angay kanako. O kadtong nagmahal sa iyang anak labaw kanako, dili angay kanako. Ang dili mopas-an sa iyang krus o mosunod kanako, dili angay kanako. O kadtong mag-amping sa iyang kinabuhi, kawad-an hinuon niini. Apan ang kawad-an sa iyang kinabuhi, tungod kanako, makabaton niini. Ang mudawat kaninyo, mudawat usab kanako. Ug ang mudawat kanako, mudawat usab kaniya nga nagsugo kanako.
Ang mudawat sa sinugo sa Dios tungod sa iyang pagkasinugo sa Dios, gantihan usab sa ganti nga madawat sa sinugo, ug ang mudawat sa tinuod nga maayong tao tungod sa iyang pagkamaayong tao, gantihan usab sa ganti nga madawat sa maayong tao. O hinumdumi kini, kadtong magpainom bisan lalag bugnaong tubig sa labing ubos sa akong mga sumusunod, tungod kay siya akong sumusunod, gantihan gayod. Human pahimangnuin ni Jesus ang iyang napulog duha ka tinun-an, mibiya siya ni atong dapita og miadto sa kasikbit nga mga lungsod aron pagtudlo og pagwali. Mga igsoon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Nganuman nga diha sa atong kinabuhi, aduna manggiyoy kalisod o kabugat. No? Usahay. Mabuyta ng ang uban, magreklamo na, makadungog kag reklamo. Father, nganuman hingampuon man kayo ko diri, pero hangtod karon. Grabe gihapon ang problema sa akong pamilya, sa akong pagkaako, o diha sa relasyon. Ang uban mo ingon, Father, nganuman nga sige kog pangayo sa Ginoo pero hangtod karon. Wa man gyud po niya dawata. Tinuod bagid Father nga naa ang Ginoo. Mga igsuon, kung aduna kay problema sa pagkaron, ayaw reklamo, pasalamati na. Kaya nga naman, kung aduna kay kalisod o kabugat sa imong kinabuhi karon, kana timaan nga ikaw gipanalanginan o gimahal sa Dios. Muna timan ininyo ha? Kung aduna kay kalisod karon o kabugat sa imong kinabuhi, timaan ka na nga ikaw gihigugma o pinangga sa Dios. Ano ako man siyang gi-emphasize? Tungod kung kabantay mo sa gibasa nato ganina sa unang pagbasa, kinsa may gisgutan? Ang mga Israelita. Pero unsa may giingon sa tungunang pagbasa, sila mga pinili nga katawhan, pero tan-awa mga igsoon, sila gilisod-lisod. Tan-awa ha? Pinili sila nga katawhan, pero wa sila kaikyas sa kalisod. Kay tungod sa ako pang giingon, kung adunay kalisod, timaan ka na nga ikaw pinangga o gihigugma sa Dios. Munang dunay duha ka butang karon nga angay natong atubangon. Gitudlo ka nato sa mga Israelita sa atong unang pagbasa. Unsa maning duha ka butang? Ang pinakauna mga igsoon mao kini, growth attracts attacks. Hinumdumin na ninyo ha? Growth attracts attacks. Masay boy ipasabot niya na, tanawa gud mga igsoon, doon na bagoy mo bato sa usa ka punuan sa mangga kung wa mamunga? Kabantay mo, doon na ba'y mamato? Kano sa man batuon ang mangga? Kung siya mamunga. Muna niingon ko, growth attracts attacks. Munang kabantay mo sa ato ang unang pagbasa, sa diha nga ang mga Israelita nanaghan unsay gihimo sa hari, gilisod-lisod sila. Ningon ang hari, ay nidaghan man ning mga Israelita, bi ato ning lisod-lisoron. Kay mo na mga igsoon, kon ang tao nga namunga, daghan gid nang mubas nimo. Tanawa ng mga artista. No? Kung successful ka nga pagka-artista, unsa may tabo nimo? Daghan kag basher. Daghan kaayong mamantay nimo. No? Og mo nang ayaw ikaguol na mga igsoon ha, kung daghan ang mutabang nimo, timaan na nga ikaw di ay ligon ka nga pagkatao, mo nang gitabangan ka. No? Unya, dili lang kay ligon ka nga pagkatao, mo ni ang atong hinumduman. If someone will judge you o gilisod-lisod ka sa maong tao, kana timaan that you are a threat to them. Sa ato pa, mahadlok sila nimo. Mo nang gilisod-lisod kanila. Mo nang gilibak ka sa imong silingan. Kaya ano man,
mabungahon man ka sa imong kinabuhi. Ug mo na akong gingon ba, o gitudlo karon sa tungo ng pagbasa, growth attracts attacks. Mo na nga di sa itong ebanghelyo, matod pa sa atong Ginoo, ang magamahal sa iyang amahan o inahan, labaw kanako, dili angay kanako. Kay nga naman, matod pa niya, kay tungod ang kinabuhi kung mawa tungod nako, makabaton o ganti. Tatanawa, mo'y gipahinumdom karon sa atong ebanghelyo, sa ato pa mga igsuon, nga bisan pa man nga dunay mga tao nga moingon tangpo nga magtan-aw nimo apan dawata sadna nga kun magmabungahon ka aduna say mga tao nga moingon ta tabangan ka aron ka madawon. Apan kanindot lang kay naa ang Ginoo, no? Kanunay sa ako pang giingon, kung aduna kay problema, aduna kay kalisod, ayaw kabalaka, kay nga naman, timaan ka na nga pinangga ka sa Dios. O gipanalanginan ka sa Dios. Muna'y pinakauna. Ikaduha mga igsoon, no? Ikaduha nga pahinumdom sa atong unang pagbasa karon, labi na sa mga Israelita. If you have problems in life, do not worry because it's a preparation for you to receive a blessing. Timan ina ha? If you have problems in life, do not worry. Because it's a preparation for you to receive a blessing. Tanawa karon diha sa tungon ng pagbasa. Gilisod-lisod lagi ang mga Israelita. Pero unsa man nitabo? In the end, dunay gisaad ang Ginoo ngadto kanila nga sila dadon sa yutang gisaad. Aduna gyoy blessing mo na nga ayaw duna gani kay problema karon ayaw reklamo nga moingon din ka pait sa kinabuhi Father oy duna koy kaila no duna koy kaila sige gid siya paampo Father may untag kuan ako no makapasar nako aron ko maatorni nako ato nang iampo kanunay na akong giapil sa akong mga pag-ampo ug sa dihang nakapasar na siya ningon din siya Father paita Father oy naa na unta ko sa opisina pero akong mga kaila mga malditog mga maldita man ako may hino ilang tabangan kanunay Father ako siyang giingnan ayaw reklamo kay nga naman tanawa grasya baya na nimo, imo baya nang gipangayo, karon nga gihatag, nya karon nireklamo na ta, tanawa na attorney na ka. Nya karon niingon na noong ka, paita Father oy, ako mga kauban, mauna, nako ayaw oy, kay nga naman, it's a blessing for you. Blessing na nimo. Mo nang ayaw reklamo. Because if you have problems in life, husband ko, it's a preparation for you to receive a blessing. Mga igsuon, nindot kaayo ang mga pahinumdom sa atong mga pagbasa. And I hope and pray, diha sa atong kinabuhi, dili unta ka, magsigig reklamo, unsa kalisod, o unsa kabugat. Mahinumdom unta ta, sa gipahinumdom sa mga Israelita karon, o sige pahinumdom sa atong Ginoo, nga miingon siya, kung buot ka, musunod nako, pasana ang imong krus. Mo yung gipahinumdom. O gipahinumdom sa mga Israelita kanato, growth attracts attacks. And at the same time, if you have problems in life, it's a preparation for you to receive a blessing from God. Nining Santos Gamisa, atong pangayoon sa Dios nga sa atong mga pagsuway, unta makahatag kinig kalig-on matag usa nato. Kay tan-awa ng mga tao nga pulos lang hayahay. Maagian, wa gyoy lami ang kinabuhi. Pero nining mga tao nga nakaagig kalisod silang kinabuhi, unsa may mahitabo, maka-appreciate gyud na siya unsa kanindot ang kinabuhi. Kung mag-agi kag kalisod. Mo na nga nining misa karon, atong pasalamatan ang Dios sa maong grasya nga gihatag kanato ug unta makapadayon ta sa unahan
aron malig-on ang atong taghatagsa ka pagtuo. Amen. Manindog ang tanan. Kung matinud-anon kita kang Kristo, sa kanunay dili gayud kita mamahimong inila. Kining misteryo sa puwersa ug paningkamot alang sa gingharian, magtabang kanato sa paghimo sa atong mga katuyuan. Moingon kita, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Nga ang mga sakop sa simbahan, magmaisugon ug magmakanunayon sa ilang pagtuo, taliwala sa mga pagsupak ug pagpanglutos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Nga ang mga ginikanan, magmalig-on ug magmadasigong mugiya sa ilang mga anak diha sa dalan sa pagtuo ug sa Kristohanong pagkinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Nga ang mga kabatanunan, magmalig-ong mubatok sa mga daotang panigingnan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Nga ang Ginoo mohikap sa mga masakiton, mga masulubon, mga naguol, ug sila nga nanag-anto sa balatian, sa pangisip ug sa lawas. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo. Nga halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Nga sila nga namatay, magmalipayon sa kahangturan didto sa gingharian sa Amahan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Dios among Amahan, gipadala mo ang imong anak aron pagtabang kanamo. Upaya kami dinhi sa among mga kasakitan, ug hatagi kami kusog sa ingon kanunay kaming musalig sa imong pulong. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Dahawata o Ginoo, kini among mga grasya, tibaan sa gugma, sa gupaog santusa. Kining palo, kining pino, ginama sa kamot sa tao, ang imo mga grasya, bunga sabon, pangaliya, ihatag na kanamo. O langit nung Amahan. Mga igsuon, magampo kita aron ang ako o ginyong sakripisyo dawaton sa Dios nga Amahan makagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo sakripisyo gikan sa imong makamot ug alang sa pagdayon sa himaya sa ngalan, alang usab sa kapuslanan sa tibok niyang santos sa simbahan. Dawata o Ginoo ang mga gasa sa imong simbahan ug himuang nga kining Eukaristiya magtabang kanamo sa pagtubo diha sa kasantos ug sa pagtuo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo lang gibayaw ato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarok. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Kristo among Ginoo. Og busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong walay hunong nga himaya, diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pagingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kakahuman. Puno
sa imong himayan. Hosana, Hosana sa kahitasan. Daigon ang nagani sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kahitasan. Santos gid ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siya ang kaugalingon mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto siya mga tinun-an og bingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao kong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha sa sakalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto siya mga tinun-an og bingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo nabatay. Si Kristo nabanag. Si Kristo mo balik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, niningpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan, nga moatubang og moalagad kanimo, himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among papa, ni Jose among obispo, og sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy ikaming tanan. Himua kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan mong mga santos, ni San Camilos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihatagan na kanimo makagahom nga mahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug milayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo ba naging harian ang gahubog ang himaya hangtod sa kahangturan? Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen.
Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ipakita ta karon ang timaan sa atong panaginig sa unay. Panagdait. Sa kalibutan, kaloy kami, kaloy kami, hatagi kami sa Kini mo ang kordero sa Dios nga nagwagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo. Apan ipamulong mo lamang o mamaayo ako. magampo kita. O Ginoo, pinagi sa pagkalawat namo sa misteryo nining Eukaristiya, himuang ang imong makaluwas nga gugma, magatubo kanunay dinhi kanamo, kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, lakaw kamo dala ang gugma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.